lakas. Hindi pa mati. Di ako na ako ba? Hindi ako hapdusa. Bantay na juga sa kuha, Mr. Lem. Yo, Mr. Lem, saan ka punta? Food, birthday, food trip, squirt, food trip, isag-asa, pista, bunyag. Di ganito, di nga di ko mabalos. Taysa. Si Mr. Lem, maniyo? Paps? Hoy, Mr. Lem! Sakay tuyuan ni ba? Alin sa kudere? Oh! Impas juga ron. They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Dali na, doon na dali ah. Paps! Kamusta? Paps, imong kalawgit kay Kab. Ano sa mong sukuha ba ni mo? Sukuha, kisa may di masukuha na katong niagi. Biyaan ko ni mo sa imnanan. Biyaan sa imnanan. Baka, wala mo kung gibiyaan na Paps. Wala, ibiyaan yung ka, mangihi ka. Yan mo balik lang ka. Inumdum ka ni anak ko na manghihi ko. Nya. Nang sa di ka sa kahubog na ako, wala ko kabalo pabalik sa dalan pa doon sa imuha. Hanap po ng rason na ba sige is mudos na dyan ko ni mo ato. Biyaan dyan, na dyan kay plano biyaan ko nito. Wala kabalo na kasi ako nga di. Wala na usapan ni mo at basta maubog na. Nya, wapul biya ka nagkingon sa kuha nga. Bakla nitong mananggit eh. Ay! Kana lang jud Paps, wala jud ikaw na orient. Nya, kamusta man? Kumusta nga, 120 days na ko nagpamati sa akong bungkag kayo. Yung hapdos kayo? Pero tingap doon sa gid, mag-isod yung lakaw. Ako Paps, nasinsa jud kayo Paps. Kaya kung nakabalik, kabalo lang ko ato sa dalan pabalik. Di ba ka may nguna na? Pasensya sa imong mata, pero tiba yung hapdusa. Unya, unsa man po ng mga baunan na imong pangdala daw? Ay, tama Paps. Ani na lang para pabawi na ako sa imuha. Di ba wala makakapamahaw ato no? Wala. Karon. Kamusta nakapamahaw ka? Wala. Wala eh. Wala kay updos pa kayo. Updos pa kayo, Updos kay libang, updos kayo. Muna ko kay kaon. Wala sa kuning kaon kay. Ani na lang. Sugot ka, mauban ka sa kuha. Na po ng mga pasalig-salig lagi ni mo lagi. Dili lagi ni pasalig-salig no sa day ka Paps. Dili gini. Oh, tanawa duha ka buok baonan. Nya unsay purpose ng baonan nimo? Ma-birthday ko. Bring house sudlanan. Na po ng kalawgit sa bugay ka ma. Mudo sa bunta dito ana. Init lagi na lagi birthday lagi mo ginadala na kani kog duha ka baonan no kay ako nang sudlan. Mukaon ko. Sudlan ako ni. Banta na ng pasalig-salig nimo. Asa man yung birthday ni dapat day? Dito na. Nan. Unahan ra. Una na, dali ra kayo na. Nga, ready na ka. Kalawgit. Kaya ra ang baktas. Kaya naman akong bakas. Ayaw lang kayo pahalata ang hapdos kayo. Ganaan na ka. Ano, normal lang ana. O kaya naman normal. Kaya ra ako. O, sige na. Tara sabay ta ha. Tara, bantay ng birthday ha. Lagi, tara. Kaning lakawan nato ron Paps. Juga magmahay ani. Basta ako gani mong kauban birthday. Lamal. Wala matik jud na daog jud na perminti. Slim. Gaya ni mo ka baktas. Oy, pagtawag ko na imong nilakwan ra gud. Tugay ka baktas ka. Balo bitaw kang nagpamati pa ta. Unsa man taon kayo nagpatuga-tuga mga uban sa kuha nya pamati pamday kasi mong gibaktas. Yung ka idol ra. Medyo naji kalayuan Paps pero ay tama Paps nakahinumdum ko. Ay mao day ni Diri. Unsa man na? Shortcut. Diri dalan-dalan na day shortcut. Na po na shortcut kasi di na maong dalan ba? Shortcut lagi na pero mga kani siya nga shortcut Paps mga 10 to 15 minutes abot na ta. Sige da kay dool. O okay ra man kaya pagtaro bud si mo nilakwan. Kabalo bitaw kang nagpamati pa ta. Pero kay shortcut biya ni Paps ha makaagi jud tag medyo mga lapok-lapok ba pero okay ra. Bahala na mga lapok-lapok. Gani, Kasi importante man. Dali ra ta maabot. O gani di po ka magmahay kay birthday kaon man niyo plus magka-bring house magid ta. Puno na to ni. Isa kabalo na no. Oh, puno na to ni. Tara. Tara, shortcut ni. Okay, magubot. Tara Paps, kali ready na juga ani ha. Mo naman yung shortcut ni pagtarong dira baktas. Dali ra man gani. Dali ra kani. Tara ra ubos, pagubusan na. Tara, pagubos. Tara. Paps. Pag hinahina na tira, Paps, kaya hapdos na biya kayo na mo, di ba? Silem, usap na akong gagyan. Silem, oy. Oh, Mabundak niya akong lubot. Hindi ba niya hapdusa? tingnan, bitaw tika nga shortcut ganino nga, na yung mga ingunani nga dalan, pero ayaw ka bala ka, kaya hapit naman ta. Hapit bitaw Sige na, pagdali na tira. 15 minutes na biya na nagbagtas. Kaya ra, lagi na, sige na. Lolo. Mati. Type pa. Type sa Mr. Lem. Ano gaya, tawano eh, Paps, pagdali na diriya, Paps. Asam ko ni mo dadon. Wala masuri ka pamardiyan diri ah. Nanam ta sa pinakaubos nga bukid na. Wa may balay diri ah. Unsa man taon ka? Oy, puro man ka reklamo, gignan biyati ka nga.
Andaman na sa mga unaaning nga agianan kay shortcut ni. Nalagi ka pa mertiyan lagi. Tara na, sunod sa kuha. Apit ng dul na lang. Taan ni. Tayaw Galawgits. Magduda dyan ka ni Mr. Lim ba? Ako may balay diri Puro nang may bukid ako nakitaan diri Oh no! Grabe inita sa panahon Uy, Mr. Lim. Saan rin may balay diri nga bukid naman diri Ikaw, Paps, na puro juga reklamo. Ay, agad sig reklamo, Big. Hindi ko gana na magpauban ng unana ba? Matay duda dyan ko ang balay diri Puti kamay tara. Kita ka na sa babaw. Kana. Mau na. Ay, salamat. Dra na. Ika po daw binaktas, hapdi na tas baktas. Ito no, hapdi na bito no. Sige lang, hapit mo na, babaw naman na. Dra naman. Tara, ito na ta. Galawgits, galaya ni. Grabe. Wala na, Mr. Lim, Kaya pa, Paps? Kaya pang hapdo sa kaya kong lumot. Gido na lagi talagi, kapala ka dira Bantay, kung kaon ito Lagi na, naunsa day ka, kanusta agad kumukuha ng kaon, good? Kalipong na ba akong binaktas? Paps! Uy! Pagdali, tira ba? Kasi pagdali, kikabuhi na kayo ko. Pagdali! Alit rin! Naunsa, mahotal lagi tayo pagkaon lagi na. Tuman, kaya pa? Muna na dira, Dira, di mo na. Ay, ulan na Tara, kaya rin na. Ay, salamat. Sudlan dyan niran. Paps, gaya sa buho. Ikaw mangkabang naman, inuun ka. Kaya pa ako. Ano rin banta ng agi? Naunsa day ka, dahil sige akong sulti sa imuha. Di ba ni anak ko mag-shortcut ta? Kani nga dalan, mauro ni nga dalan, shortcut pa dong kusina. Mati kay birthday mo na itong adtuan. Asam nita mo adto? Kusina ta diritso. Grabe po na sulkata Dito ang taligikan itong bukira Grabe. Isa kaadlang butang binaktas Ay nasidagang reklamo, Paps. Sunod din natin ka ubanon no. Sige kag yaw-yaw. Isa kaadlang butang binaktas Gutom na kayo ko. Tara na, gutom na kayo. Tara na. Grabe. Grabe, butang dalanan. Sulim Importante, Paps, naabot ta. Sige reklamo doon. Ano man importahan? Muna na importahan silang kusina. Tika may Natuktok ko na to. Tuktok ko na para makakaon ta. Tuma na Ayo. Dito gani ka pre. Ayo. Happy birthday! Grabe na siya si Ante. Kaya itong gigil ito happy birthday na surprise. Ano man ang feeling na i-surprise na ito siya? Sa birthday man mo karon te? Oo, birthday na ko. Unsa day tuyo ninyo? Ay ano lang manti ganing na ano ti ba mga asay lang mi ba? Nakasimhot manggod ko Paps. Nga naghinda dire ba? Dire man to. Kayo nag-birthday dire. Timing kayo no. Si Ante dito. Dire ato gan. Matuti nga nagdala mi ning baunan te kay kabalo na ka sa mga asay birthday. Kasi day na bring news ba. Ha? Anong karon paman mo? Ano date? Na, ganina namang buntag nagpagkaon, wala naman ron. Na! Tanawa lagi ng pasalig-salig si mo Mr. Lim. Hapdi biyatang binaktas. Sakit na magkaya kung binaktas. Dili. Ay, reklamo dayon ba nang pwede mo ni may istorya. Ay, kasi reklamo dayon no. Gutom na ba kayo ko? Ako lagi bahala diri. Saan naman ton kayo? Wala salig sa ako, wala salig. Tayo lagi naman. Di ka tatun sunod ba? One after ng tagulan kining kwanti ba basig. Basig na ikwan dati mga salin-salin te. Or sobra-sobra okay raman mi ana te. Na, wala na gyudong ako naghihipos. Tanawa lagi Mr. Lim. Pasalig-salig mo. Naulanan ba yun ta? Masubawan ko ni Ron. Relax lang lagi gay. Barato lang dayon ka. Te basig na mo ilamaw. Lamaw na lang te. Okay na mi ana. Lamaw? Wala na, napakaon na kita mo sa iro. Wala yung kalaki lagi. Nalapod na yung mga napanipit na ba akong basaan. Napani. Taga-asa day mo? Ano te, dito mi sa Pecas Barrio te, la anti-test. Niagi, mag-shortcut dire. Dire mi sa ubos ng agi, kadong dire kay para shortcut ba, kadong kusina. Kami kabalo ti ba nga, nadugay day mi dito. Sabi na mong pa. Layo igyagian. Sige yung ba, relax lang. Ay, ilates? Di naman lates sa unahan. Tanawa. Siyempre naman yung gaulan niya. Napakay pa, surkat-surkat.
Ya, Ani mo pagpamina sa bawa mo. Ani. Wa mo ko nag-expect di ay nga ang gusto mo na ko sa kusina ra ta diretso kay moagi pa mong tagkuan. Sina lagi diretso niya. Tanawa mao day ning kalsadahan ni atong gisubay ka ganina day unta o. Lagi og diha pa tani subay do. Abot na unta ganina ra dito man ka nang Pamina sa pagkagi. maulaw gud ko dagang tao kun dira ata mangagi kay atubangan silang balay. Mauna lagi niya karon nautdan na tagpagkaon, sumay kaon na to ani. Tay bawi na ta balik na ta next birthday. Ani po. Say, salig na sad. Ang kabala ka te balik mi sunod ta ite ha. Sige, sunod na lang kay naulahin naman jud mo. Okay, ano si Gawya ba? Na. Laro, Dito ka uban nun sunod tuig. Dito ka uban nun, tara dito ta.